Hello, good morning. Napunta karon today is November 8, 2016, Tuesday. Na ako'y ipakita ninyo mga subscribers, followers, o viewers. Diyan sa Tuboso, taga Tuboson yan ni siya. Nakita na ko mayo ni siya mo gamit sa unsa ni pangalan gani kanang ukulele ba, ukulele. Kaning ukulele ay sa kay kwaon ako ang ukulele na ko, dali lang. Oni siya ukulele no. O ako ning ukulele. Nya ako siyang gitawag kay ako siyang gipagamit ani kadiyot niya. Ako siyang gipapatukar. Unya nakuan ko sa iyang talento. Kuan ni siya kanang ordinaryo nga tao, ordinaryo nga tubuson yan. Pero nabilib ko sa iyang talento. So una sa tanan atong ipailag unsay ukulele. Ang ukulele sa Wikipedia pa, credits to Wikipedia. Kuan ni siya 4-string instrument no, 4-string instrument. Unya kini siya na nagagikan pa sa matud pa dire sa 19th century pa, sa 19th century paniga na kuan na konsepto no nya. Basta kay mo ni siya kuan no na galing kay ako bay video bansay kay kuan ni dili man ko kay ko maayo mo kuan, di po kay ko kabaluan eh. So akong gipasulay siya. So ang next frame next video frame, ako siyang ipakita nga ako siyang gipapatukar. So hinaot pa unta nga makagusto mo sa iyang tukar kay kini para nako pure talent gini, pure talento sa usa ka tubuson yan. Ordinaryo nga tao apan adunay halapad nga adunay dunay buhong nga talento sa pagpatukar og ukulele o unsa mga instrument pa dinha. So mga guys, atong lantawon siya sa next video frame. So nakita ninyo mga guys ang yang talento. Pure blooded tubuson yan. Nya
adunay buhong nga talento sa pagtukar og mga string instrument. So believe ko niya og okay ka bay sa ako.